Ubang lagtawan sa kadagkuan sa Department of Social Welfare and Development nga kinahanglan gyud nga ipaubos sa assessment ang mga bakwit nga ipahimutang unya sa tent city sa South Road Properties. Nakadawat sab silang taho nga duol sa kanibasurahan ang maong dapit sa SRP nga posibleng makada ug makapasamot sa sakit. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Di parehag sa DSWD nga posibleng mahimong dependent unya ang usa ka pamilya kung ugali ibutang ni sa Tent City nga giandam sa mga sakop sa Red Cross o Cebu City Government. Gimong adunay daghang institutions nga nagtanyag og libreng Pinoyanan ug mas labing maayo kung ang usa ka bakwit adto ipahilinga sila mga kabanay. So para nako mao ni sila ang isudyuhan kung angayan ba silang ibutang sa Tent City. Because putting them in a Tent City bisag kinsa lang, it might create dependency. So may lang isudyuhan jud ang kada pamilya. We're not saying that they are not welcome, but I think if we can put them in a shelter better than a Tent City, like ma-reconcile sa ilang mga relatives, we would rather put them in that kind of place. Dugang ni Lucero nga adunay komitiba nga madestino sa pag-assess unya sa mga pamilya ang ngayang papuyon sa Tent City. Base sa mando silang labaw, kutubra sa buwan sa Disyembre ang ilang paghatag og tabang ngadto sa mga bakwit. I'd like to believe that we can also continue providing them food until December. However, ang atong gibuhat karon sa atong tanang evacuation center, naangyud ang mga social workers so that they can assess sa situation sa kada family. Unya masusi nila kung saan siya nga family, ang ayan ba nga ibalik na sa iyang relative. Nasayran sab nang gitukuran sa Tent City posibleng manimaho kay kilid niini ang labayanan og basura. O gani ang buhatan sa DPWH di katahong makatimaho gihapon sa baw sa basura nga ginong delikado sab sa mga bakwit nga dunay sakit. Gisuwayan sa pagkuha sa Muslim ang habig sa Red Cross apan way bisan usa kanila ang nagpa-interview kalabot ini. Nasayran nga dunay 400 ka pamilya ang nahibiling sa 7 ka mga evacuation centers dinhi sa Cebu. Leslie Caminade Vistil, News 5. Tungod sa nahitabong storm surge sa dakbayan sa Tacloban atol sa pagkuso-kuso sa bagyong Yolanda niadtong Nobyembre 8, gitutukan karon sa Department of Environment and Natural Resources Region 7 ang mga dapit sa region nga prone sa storm surge. King Perez, Sugin Limi. Ang barangay Tangke sa dakbayan sa Talisay ug mga coastal area sa lungsod sa Minglanilla angay bantayan kun dunay bagyo matud pa sa DNR 7. Kay subay sa geohazard mapping and assessment sa maong buhatan, dako ang posibilidad nga mahitabo ang storm surge kung dagkong bawod tungod sa kusog nga hangin atol sa bagyo. Hinoon matud sa tigpamaba sa maong ahensya nga gamay ra ang posibilidad nga maapil ang dakbayan sa Sugbo kay duna ni tapad nga mga isla. Mutumaw ang storm surge kung lapad ang beachfront, mabaw ang dagat ug nagatubang sa open sea. Dugang sa DNR nga gitagaan na og dakong pagtagad sa ilang ahensya ang pagpasidaan sa mga LGUs bahin sa storm surges. Apan kutob lang sila sa paghatag og technical information. Ang implementation phase niya ang LGU. Kasi na mo ginasa frontline gyud. So mohatag ta advice or recommendations, sila gyud may carry out sa maong findings na to recommendations. Ani ako sa baybayon sa barangay Tangke, dakbayan sa Talisay, kundi sa Tumasayran, daghan ang mga panimay nga nagbarug ning dapita ug kasagaran sa mga tao diri nang inabuhi pinaagi sa panagat. Apan bisan pa sa pasidaan sa DNR 7 nga kuyaw ning dapita atol sa storm surges, matud pa sa mga residente nga magpabilin gyapon sila diring dapita ug mobakwit lang kun kinahanglan. Si Noy Nelson nga 18 ka tuig nang mananagat, nagagwantay ning payag nga iyang giayo dihang natumpag sa dagkong bawd ug hangin kaniadto. Bisan og dunay seawall misud gihapon ang tubig dagat atol sa bagyo. Sa labi nagibutang tas bukid manaro ta dito. King Perez, News 5. Usa ka belly dancing for a cause gipahigayon sa Abellana Sports Complex isip tabang sa mga biktima sa bagyong Yolanda.
Ang talagsaong kalihukan sa giorganisa sa Amira Belly Dancing Group nga nagbase sa Sugbo. Ang matag usa nga misayaw ilang gipangayuan og contribution nga tag 30 pesos nga moy ilang hinabang. Nagplano karon ang grupo nga mopahigayon og laing susamang kalihukan aron mas makatigom og dakong pundo alang sa mga biktima sa bagyo. Gisaulog kagahapong adlaw ang kapistahan sa dakbayan sa Karkar dungan sa pangilin sa ilang patrona nga si Santa Catalina de Alexandria. Usa sa mga highlights sa maong kasaulugan mo ang Kabkaban Festival nga gipahigayon niadtong Sabado nga ikanapulo na nilang gipahigayon karong tuiga. Madin Sabang, Sugin Limi. Gawas na usa ka paagi sa pagyukbo ang Kabkaban Festival kang St. Catherine of Alexandria, nahimo sab kining pagpasundayag sa mga kabilin sa dakbayan sa Karkar nga gitawag na the Heritage City of Cebu tungod sa maayong pagpreserbar niini sa ilang mga kapanulundan. Sa ikanapulo ka tuig sa Kabkaban Festival, nakadesider si Karkar City Mayor Nisikuro Apura nga dili lang usa ni himuong contest kay gidonate nila ang ubang budget alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Pero gahatag lang taong subsidy sa dapo ka contingent. Napulo ka mga contingents ang mga nipakita sa sayaw o pasundayag. Gikan sa tukaran sa Karkar City Hall, gisubay sa mga mananayaw alang sa street dancing, ang dalan Santa Catalina, diin naglumbay ang mga heritage houses sa maong syudad. Ug pagkagabi, gipahigayon ang showdown presentation, diin ang matag contingent nagpakita sa mga kaluhukan ug kasaulugan nga naandan na sa mga Pilipino, diin nasunod pa sa mga katiguangan. It's something that we want to showcase to the rest of the province and to the rest of the Philippines that Karkar is really the seat of arts and culture. Madin Sabang, News 5. Human sa duha ka semana, mamauli na ugma ang mga sakop sa Israeli Defense Force kinsa mipahigayon og medical mission sa dakbayan sa Bugo isip tabang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Matud sa mga Israeli nga dili nila malimtan ang maong kasinatian. Jinky Barrio, Sugin Limi. Niadtong Nobyembre 14, niabot din sa Sugbo ang 130 ka mga military doctors nga sakop sa Israel Defense Force kinsa nagdaog mga hinabang alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa amihan ng bahin sa lalawigan sa Sugbo. Nobyembre 15, gisugdan sa pagtukod ang field hospital sa dakbayan sa Bugo sa gawa sa ilang pampublikong tambalanan ang Severo Veralio Memorial District Hospital. Sukad ni adto, 200 ka mga pasyente ang ilang naserbisyuhan matag adlaw. Din alang sa Minister of Foreign Affairs nga epektibo ang gidala nila nga delegasyon gikan sa Israel. We are happy that we could come here together with very effective delegation from our army providing the help, and that's what expected between friendly countries. Alang sa mga Israeli, ang ilang pagserbisyo sa katawhan usa sa di nila malimtan nga kasinatian sa ilang pagbalik sa Israel ugma. It's been an honor. We've been welcomed so warmly by the local population here, people telling us thank you so much for what you're doing, and I think that really gives a huge motivation for us to keep going and to continue and to keep providing the medical treatment that we can. Si Jackie Lucuyog ang iyang upat katuig nga anak usa sa nakabenepisyo sa libreng pagpatambal. Mapasalamaton siya sa mga Israeli. Salamat mi nga naabot diri lang misyon. Tabangan sad mi. Alang sa hepe sa medical team, nagmalampuson sila sa ilang misyon. I will believe that we will be able maybe to leave a little bit of our experience, of our knowledge to the people here. So again, from this point, I think it was, the way at least we see it, it was a very successful mission.
Kagahapon, formal nga gi-turn over sa Israeli ang maong field hospital ngadto sa Austrian-German non-government organization aron mapadayon ang serbisyong medikal. Jinky Bargio, News 5. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw Martes, Nobyembre 26, tuig 2013. 29 kaadlaw na lang sa dili pang Pasko. Kini si Frank Manilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paggatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, Aksyon!